Hala, kagwapuha diri aoy. Mura kog naa sa Disneyland bay. May gani kay nagbinuutan ko. Gilaag ko ni Kuya diri Puha gyud diri aoy. Hala, naay sandal ni Cinderella bay. Hala, kanais. Dako kaayo nga sandal bay. Dili man gyud di maigo sa ako abay kay panghiganti man eh. Hala, kagwapo gyud oy. Akong lawas na maigo sa sandal ni Cinderella bay. Akong lawas na maigo bay. Kinsa kay naghimo aning sandal ni Cinderella nga pinahigante. Hawod kaayo bay. Kagapuha diri oy. Bidaw bi, makita yung view bay. Hala ka nice. Na-timing pud sa ako ang suot blue. Mura na jud kog si princess nga si Cinderella. Wala lang ko'y prinsipe. Pero ang importante, princess. Bidaw bi, mangita pa daw kog nindot nga view sa unahan. Hala, kagwapuha gid sa ilang mga bulak. Oy, mura gid sa Switzerland ba? Oh, ganahan kay ko ani nga bulak og porma Bagay kay ni sa kuha ba? Oh, mapares jud sa kuwang suot. Mura na jud kog princess. Hala! Overview bay! Kita kayong dagan nga balay Wow! Ade ingon ani nga lugar bay. Karon pa jud ko kaani diri ba? Hipaya gid ako karon oy. Magtarong na gyud kog eskwela para ma-rewardan ko ni Kuya Permi. Bi mo adto ko dito sa unahan kinabay atoy butterfly dito Let it go, let it go. Won't coming back anymore. Kagwapo gid diri oy. I'm done hiding, now I'm shining like. Hala, kadakuha sa heart oy. Dapat yun siguro ba na kay Prince Charming diri kayo dakuha jud sa heart oy. Hawda gid sa naghimo ani oy. Dako kayo ang heart bay. Kantahan daw bi. I'm done hiding, now I'm shining like I wanna be. Lingawa jud na ako diri oy. Mawala jud ako ang stress bay. Kato si Kustan, dili man to makaani diri kay pandato-dato man wa man toy kwarta. Sulo jud na ako ni diri mura ra baya jud og palasyo kay princess bay ako. Ninduta diri nga view oy. May gani kay na-discover na ko ni bay. Na-scroll na ko sa Facebook. Tapos nagdala pa jud kog pizza. Perfect sa view. Lamia gyud ani oy. Ako ra pa gyud isa. Busog yun ang tiyan. Bebe ablihan be. Wow! Lamia ni oy. Kawayan ko ng flavor ni bay. Kawayan? Tama ba? Mao man ang gina-advertise sa TV good. Basta kawayan ni. Bidaw be. Lamig ang pinya. Kawayan gid og lasa bay. Aslom. May gani kawayan ni kuyog nako. Idisuluran ako ni. I'm the princess. I'm the princess. La! Humot lagi ron. Unsa dayron nga pagkaon? Unsa gani na nga pagkaon ha? Kato man ang kawayan ang flavor. Katong lingin balingin unya na ay ketchup. Dobi ako pangitaon. Pasindeeg libre ra ron. Kalami aron oy. Hala! Tama lagi ko. Kawayan katong gisulod og box. Hala! Swirtihan ako oy. Murag hulog ng langit na ba kayo? Wala may tao ako raman isa diri Wow! Hala! Humot kayong kawayan bay. Bidaw tilawan daw na akong isabi. First bite. Kalami. Thank you Lord. Kaswerte gid sa princess oy gibiyayaan jud bay. Lami kay pizza. Bidaw mubalin ko dito sa butterfly kay murag nindot dito magkaon-kaon pa. Diri ako kay gwapo magkaon-kaon diri kay butterfly. Murag si Tinkerbell ba? Bidaw plastaran. Hala, bagay kayo bay. Mura jud akong pako. Kantahan daw pina Tinkerbell be. Tinker all the way. Mao ba na nga kanta ni Tinkerbell? Mura magdili.
Murag na mali jud ko bay. Pero bahala na. Bahalag dili mawang Tinkerbell. Basta princess ko. Mukhaon ako oy. Mukhaon na. Hala, asa man to akong pizza diri? Yati, diri raman to na ako gibilin bay. Kinsa kay nagkuha to? Ya, unsa man gipangita? Kita ka sa akong pizza diri? Imong pizza? Hala, murag ikuha ta tong bata nga murag kumong-kumong. Ha? Asa man nun siya? Turao? Agata? Hoy, nganong gikaon man nimo akong pizza? Kaya may gyud oy. Nye, imuha dai nye. Kaisa, nganong naabot naman pugka dire? Lisod pod, nag-celebrate man ko. Unya nganong gikuha man nimo akong pagkaon? Nye, gakata-kata man kakustan imuha dai ni nga kuha man ni. Gihatag man ni Lord. Lord, sa imong nang, ikaw ba kawatan kay ka? Dito kay nako nagibutang sa nailingin-lingin? Hala, iyahag yun di ay ni Bay. Kaya dito man ako ni sa lingin-lingin nakitaan. Ulawa, oy! Patay, masumbagan na jugwan ni Kustan. Mudagan na lang ko, be? Ang na akong pizza! In your dreams, ako na ni kailangan ni Laway. Dagan! Dagan day ka ha? Bahala siya! Dili na ko naiuli. Kalamin na sa kong kaon. Ang bina ba? Busit ka ha? Agay! Tagam! Hinabdaanon man! Ang binang pizza be! Ayaw lagi ba ako? Ano na? Palailog bang kayo kakustan ako?